Bawa mo bawa. Tumbang aku dek. Ini boleh mga katusok na ang akong mangga nga nabali. Nagbukoy ko. Pero napuslan na yapon. Kaya ulingon ko na eh. Tapok ni dato sa daplin dong. Dato sa daplin. Jubag ka. Bye-bye. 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 Wait. Lingon tadi. Karam kortakan. Hah? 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 Igo ng bata ha. Luwaan ang dudong. Sugnod tani gagmay. Ang kining gagmay nga putlonon ipasugnod ni. Nya kining dagko moy ulingon. Haron niya mapuslan yung tanan. Ha? Mo.
pa. Ya. Relax ha. Di sa lalim dahil yung manguling mga katugsok. Noon ay trabaho sa kuarong gulingon. Dire. Motor na ko ani manggaro na mo nga nabali. Kaya haron puslan kaya nugon yun naglubog man eh. Magkabuhit man eh sa pamilya kaya ulingon man eh. Siya mga tugsok. Nga ako'y nanguling, putol sa kahoy. Kaya ko siya, ako ang mangga na nabalik. Wala ko putol. Kaya putol mga tugsok mo. Ito rin itapok. Kaya aron. Ano lang itapok ko eh. Dah, balik. Buok dah. Nguling ka mga katuksok. Ya bu peduul dari ha kaya maigo mo sa sundang.